Sikihor. The very name conjures images of ancient magic, of healers and shamans, of a land shrouded in mystery. But beyond the captivating legends lies a story of resilience, artistry, and the enduring spirit of its people. For generations, the islanders have not only embraced the mystical, but also mastered the practical. They are artisans crafting beauty from the very heart of the island. Unsa ang mga kayuhan kung limpyuhan kanunay ang kahoy nga mga gamit, ug unsa ang mga dili kayuhan kung dili kini limpyuhan? Ang kahoy o dili limpyuhan di kay malaya. Kinahanglan isang limpyuhan kaya aron dali siyang malaya dayon. Ang mga gamit o dili ko limpyuhan ay purpose nga pang tayan. Daling maguba, daling madaot. Kinahanglan isang limpyuhan. Unsa ang pinakalisod nga parte sa paglimpyo sa mga kahoy nga furniture, labi na kung kini adunay mga dekorasyon o mga carvings? Unsa ang mahitabo sa kahoy kung dili kini maatiman? Dili atiman nun, siguro magabok. Sagdan ra. Ay posible siya para madaot siya. Sa imong tan-aw, unsa ang pinakalako nga kaayuhan nga makuha sa usa ka tawo kung atimanon niya pag-ayo ang iyang mga kahoy nga gamit aron kini mulungtad o magpabilin nga nindot? O makusog ang iyahang trabaho. Pasabot nga dagang mo order niya kay mas maayo mas mo trabaho. Unsa nga mga klase sa pagpanglimpyo ang imong girekomenda para sa laing-laing klase sa kahoy nga gigamit sa mga gamit dinhi? Ug ngano nga importante ang paggamit sa saktong paagi? Sa kahoy, bahin sa pagtrabaho, depende na siya o asa ka bilong, asa ka nga sitwasyon magtrabaho. So, una, depende sa imuhang trabahoon o naayon ang kahoy nga imong gamiton. Kay doon ay mga bagay na imong trabahoon sama sa estante o cabinet. Doon ay mga kahoy nga hindi siya nababagay ayon sa imong trabahoon. Sa imong experience, unsa ang kasagarang problema na imong makita sa mga daan nga kahoy nga gamit tungod sa dili maayo nga pag-atiman? Unsa ang kini paglikay? Unang-una, sa mga kahoy nga pinaka-importante nga mahimo mapahimuslan nato, unang-una i-protect nato nga dili sila madala sa laging. Ikaduha, ang paggamit na ayon sa pangbalaod nga sistema, dili kay sa ingon nga basta-basta na lang tang magputol, maggamit, kundi naayon sa unsay patakaran sa gobyerno. Gawa sa pag-extend sa lifespan sa kahoy nga gamit, unsa pa nga mga benepisyo ang makuha sa usa ka tawo kung kini kanunay nga limpyo o giatiman? Daghan kang benepisyo nga makuha. Unang-una, kung
mahilig ka sa environmental, dagan kang benepisyo nga makuha. Una, sa imong sistema nga ipadayon nga magpag-environmental ka, dili lamang sa imong kaugalingon magkapahimulos ka, kundi hangtod pa sa imong mga anak, sa imong mga apo, magkapahimulos sa imong maayong pamaagi nga sistema nga makapang gobyerno. Unsa ang imong pamaagi sa paglimpyo sa kahoy nga mga gamit nga dili makadaw sa kahoy o sa bintang niini? Ano na kabay mga sikreto nga anay namong panibalaan? Paglimpyo sa kahoy, meron kami kuha, lineran yun na to, tapos ako'y kung mga rustic na kaya, sama ang ingwinan, bleach, wood bleach, marami siya kaya, o lineran siya. Ay doon na ba'y mga produkto nga dili maayo sa pagpapalimpyo nga kinahanglan gayon di kaya sa mga tao kung pag-ingil sila sa ilang road condition. Ano nga? Naidili, pwede nga mayo nga buwang parehaan ng makadaot sa tao. Abong kayo na pag-varnish food, pinangalan kaya niya, pinangalan magamas. Kung ikaw ang maghatag og tambal sa usa ka tawo nga bag-o na lang nagapalit og food furniture, unsa imong isulti nga kinahanglan kayo nilang buhaton aron mapabilin kining maayo sa maabot nga mga tuig? Kuan, maintain na nimo ang furniture nimo para i-wax lang nimo para maintain ang iyang mayong furniture.